Bulak Elementary School presents Modular Distance Learning. Ang hulga o pagsuway nga nasinati karon sa tibuok kalibutan nga mao ang pandemya sa COVID-19 dili kini babag sa padayon nga paghatag og edukasyon sa mga kabataan. Hinuon usa kini kahagit sa matag usa kung unsaon kini pagsagubang nga dili makahatag og negatibong epekto sa paghatag og edukasyon sa mga kabataan. Tungod niini, ang Departamento sa Edukasyon padayong nakigbisog alang sa katumanan sa maong katuyuan. Naghimo og lakang o pamaagi ang atong departamento sa pagtuman ug pagsulbad sa problema nga atong giatubang karon. Kini gitawag og blended learning. Pasabot niini, sagol nga papaagi sa pagtudlo ug pagkat-on sa mga kabataan, inubanan sa makugihong paggiya sa mga ginikanan. Gipatuman o buhaton kini lokop eskwelahan sa atong nasod, ilabi na gayo dinhi sa atong eskwelahan, ang elementarya sa Bulak. Sigun sa gipahigayon nga pagtuki sa pamaagi sa pagkat-on nga nauyunan sa mga ginikanan pinaagi sa Learner Enrollment and Survey Form, among nahibaluan nga face-to-face with other modalities ang gipili sa kadaghanan. Pero wala kini itugot sa kagamhanan tungod kay dili buot nila nga mag-ungaw sa kadautan ang atong panglawas. Mao nga makusganong gipahigayon o gidesisyonan nga modular distance learning ang pamaagi sa pagkat-on karon sa mga kabataan. Isip pagtuman o pagtubag niini, atong eskwelahan idubanan sa abtik o makugihong mga magtutudlo ug pipila ka mga ginikanan. Nagpahigayon og hamubo nga pasundayag isip giya kaninyo mga ginikanan sa hustong pamaagi sa pagkuha ug pag-uli sa mga modules ug activity sheets. Oktubre 2, 2020 ang gitakdang pitsa adlong Biyernes kini sa pagkuha sa mga modules ug activity sheets. Angay batunon ninyo mga ginikanan ang hustong pamaagi sa pagtuman o pagbuhat niini. Una, hugasi ang kamot gamit ang sabon ug tubig. Mugamit og alcohol o hand sanitizer. Isumiti ang inyong kaugalingon para sa
Sama sa gitakdang adlaw nga Biyernes ang pag-uli sa mga modules ug activity sheets. Ingon man usab ang pamaagi sa hustong pagtuma niini pagsulod sa eskwelahan ug pagawas. Niining higayuna, iuli sa mga ginikanan ang mga modules o activity sheets nga naansira na sa mga bata. Ibutang o isulod kini sa Dropbox nga may nakasuwat ibutang diri sa katuyuan na aron kini ma-checks sa magtutudlo. Human kini nimo nasulod, kuhaa ang modules o activity sheets nga anaa sa laing Dropbox nga may nakasuwat kuhaa diri. Alang kini sa ikaduhang semana nga ansiranan sa mga bata. Human kini nimo mabuhat, libre ka nang mubiya o mupauli. Pahinumdom, likayi ang pakighinabi sa imong isig katawo. Batuni ang usa ka metro nga gilayon sa matag usa. Balik-balik kini nga proseso o pamaagi hangtod mahuman ang tibuok unang quarter. Ayaw kalimot pagdala og kaugalingong ballpen o pagperma sa attendance sheet pagmatuod nga nauli na nimo ang mga modules o activity sheets. Hinaot nga nakahatag kami og igong impormasyon o pasundayag mahitungod sa pagkuha o pag-uli sa mga modules o activity sheets. Daghang salamat.